May adlaw mga igsoon, niapod kita sa atong hisgutanan. Kining atong hisgutan, gamay lang ni. Ato lang i-share sa inyo kung unsay mga kini siya usa ka sinulat ni Paul. Usa kini ka pamahayag nga ipahayag ni Paul diha sa iyahang kaugalingon kung kinsa siya o unsa siya diya sa ngalan ni Kristo. So sa dili pa nato kini padayunan, magbasa tag usa ka bersikulo nga sinulat ni Paul. Usa ni siya ka aron ma-share na to atong pahayag sa inyo o unsay mga pangutana sa atong mga hunahuna kung anong gisulat kini ni Paul. Akong basahon kini aron atong masabtan ang mga punto nga buot ipasabot ni Paul. Okay, mga igsoon, sa dili pa nato basahon, magampo sa ta kanimo bulan ng dalaygon ng mamahana sa langit. Mapasalamat din kami sa mga panahon diya sa kanaman. Katagi kami kaalam nga among masabtan kini imong mga pulong pinagi sa kampo. Ini kapon ang tumutugyan ng pasalamaton sa ngalan ni Jesus ang Diyos mangluluwas. Okay. Atong basahon ning sinulat ni Paul aron atong masabtan, atong mahuna-huna diya sa atong mga pangutana kung ano mang gisulat man niya, unsa man gyud kini diay ka-importante sa tao nga gisulat man ni Paul. Kay si Paul manggod, siya manggod ang apostolis nga nagpasabot yun sa tiunay nga kaluwasan nga diha lang kang Kristo para sa mga hintil. Tungod kay si Paul nanangyaw siya, naglakbay siya, nilakaw siya sa mga lugar, mga nasod ngadto na sa mga hintil, dili na kini siya sa mga Hudyo. Kay bisan pa man ang iyang dugo, ang iyang dugo mismo, iyang kaliwatan, gikan siya sa hanay sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudyo. Bisan pag musugot tag sa dili mo nay nasulat sa Bible nga ang mga Hudyo mo nay piniling katawhan sa Dios o kanang gitawag karon nga Israel nga mao nay nasod nila. Atong basahon diri sa Filipos 3:1 nag-ingon diri, dugang paniini mga igsoon, pagkalipay kamo diya sa Ginoo, ang pagsulat kaninyo sa maura gihapong mga butanga dili magkataka kanako. Ingon si Paul, og alang kaninyo kini makapalig-on. Likayin ninyo ang mga iro, likayin ninyo ang mga magbubuhat og dautan. Likay ninyo sila nga mga managputol sa ugunod. Kay kita mao ang tinuod nga mga may sirkumsisyon. Kita nga nagasimba sa Dios diha sa espiritu og nagapasigarbo kang Kristo Hesus og walay pagsalig diha sa unod. Ngani ako may pasikaranan sa pagsalig sa unod. Usab kung adunay laing tao nga magadahom nga siya may pasikaranan sa pagsalig sa unod, ako labaw pa. Nayon si Paul. Mao kining sulat ni Paul diya siyang kaugalingon diri sa verse 5
atong paminawan pag-ayo, ningon siya diri, gisirkumsisyonan ako sa ikawalong adlaw gikan sa akong pagkahimugso. Sa kaliwatan ako ni Israel, sa banay ni Benjamin, Hebrewanon nga natawag mga Hebrewanon. Bahin sa kasuguan, Parisiyo. So, giangkon ka na ni Paul. Bahin sa kasuguan, Parisiyo. Ato kinikuan ko, unsa maning mga Parisiyo diya sa ilang panahon. Sa verse 6 ningon siya, bahin sa pagkamasibuton, maglulutos sa iglesia. Bahin sa pagkamatarong, nga pinasikad sa kasuguan, dili masaway. Sa verse 7 nagyan siya, ngani bisan pa man unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. So sa verse 8 nagyan siya, sa pagkatinuod ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labaw kabililhon sa pagpakaila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kay kaniya napildihan ako sa tanang butang, o kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo, o makaplagan ako diha kaniya, dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong nga akong kaugalingon pinasikad sa kasuguan, kundili ni anang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagasukad sa pagtuo. Okay, klaro tayo ang giingon ni Paul, iyang gisulti. Aduna kitay mga pangutana sa diyang nabasa ko ni nga mga bersikulo, nangutana ko sa akong kaugalingon nga si Paul manggod nakapangutana ko nga nganong nasulat kini ni Paul, unsa gyud ay kini ka importante sa diyang imong basahon ang gikan sa verse 1 up to 9, diha nimo mahimay-himay nimo kung unsa ka importante kini mong sulat ni Paul para sa mga tao nga wa pa makaangkon ni Kristo. Okay, ang tuyo gyud ni Paul aron ang katong mga hintil, mga tao muila kang Kristo dili diha sa ilang kaugalingon. Nangahimo ang mga relihiyon karon, taghay mga pundok nga nagatudlo dili diha sa pasikaranan sa pagtuo diha kang Kristo diha sa iyang kaluwasan nga gihalad nga para maluwas ang tao sa espirituhan niya nga bahin. Kay ngano ang uban nga diha sa iyang pagpanudlo nga diha sa ilang pagkamaayong maayong gawi, maayong pagpamuhat, maayong tanan nga unsay maayo sa ilang kaugalingon nga ilang gibuhat para sa ilaha, mao gadtoy makaluwas kanila. Kay ang gitudlo sa ilaha, ang pagka luwas sa tao pinasikad daw sa kining ganti diha sa kaluwasan kuno nga ilang mabuhat ang mga maayo, gantihan sila sa kaluwasan. Usa ka nakasayop nga kining panghuna-huna o pagpanudlo sa tao nga nagali mga relihiyon nga nagtudlo ana karon. Pero ang but ipasabot ni Paul sukwahi sa ilang gipantudlo. Ang gitudlo ni Paul
diha sa mga iyang mga sinulat kani ningon siya nga ang kanang kaluwasan manggod halad kana siya, pinasikat kana siya sa dugo nga wa gyud buling, walay sala. Sa unang panahon ang kanang mga paglimpyo sa sala katuman ilang mga sinunog nga mga karnero pang-ihawon ihalad nila, pero ang Dios nga Amahan dili siya malipayon kay dili kadto igo nga ang tao maluwas ato nga halad mapasaylo, dili igo kadto ngaron ang tao mapasaylo sa iyang mga sala. Mao'y hinungdan nga iyang gihatag iyang bugtong anak. Siguro imong bugtong anak di gyud kamo sugot kay pinangga nimo, bugtong anak una nimo. Pero ang Dios nagsakripisyo sa iyang bugtong anak aron ihalad niya, aron ipagawas, iula ang iyang dugo. Tungod kay mao katoy mo muluwas, mo katoy halad sa sinugdan hantud karon nga kapanahunan. Kay kato nga dugo mao katoy mulimpyo sa sala sa tao kung kini iya kining tuuhan o iya kining dawaton. So separate ni Paul diri. Kundi kaluwasan na ikakain. Gipakita ni Paul. Gipakita ni Paul nga kinsa di ay ang unsa di ay ang iyang kaugalingon, kinsa di ay siya. Si Paul matarong nga tao. Kung diri lang sa ibutang lato sa atong katilingban diri sa kalibutan sa Pilipinas lang ta kay mga Pilipino man ta. Ato kunong itandi ang pagkamatarong ni Paul bisan sa usa ka maayong tao diri sa Pilipinas. Siguro makaingon ka nga sa ako lang way makatupong ni Paul sa iyang pagkamatarong. Sa ako lang, sa natao diri sa Pilipinas, si mga Pilipino man ta. Bisan usa lang ka Pilipino nga pinaka maayong tao, pinaka matarong nga tao. Ikumpara nimo sa pagkamatarong ni Paul, walay makakumpara. Kung unsa si Paul ka perfect musunod sa kasuguan nga iya diha sa katawhan sa Dios, iya kanang gisunod ang mga kasuguan tungod kay si Paul manggod natawo siya nga Hebrewanon kanang mga Israelita god naana sila mga kasuguan panahon pa ni Moses, kay kana sila gipili na silang katawhan sa Dios, gihatagan silang balaod sa Dios Amahan nga munay sundo nila para dili sila sa silutan sa Dios. Kinahanglan mo sunod ka sa mga balaod aron ang Dios dili mo silot nimo sa imong lawas. Kada pagsilot manggod sa katawan sa Dios, ang lawas na anak mo'y gisilutan sa Dios, dili ang ilang espiritu. Mamatay man sila kay kana sila piniling katawhan na sa Dios. Mo bitaw tong uban gipaglaboy na sa liki sa kuan katong mga nagsupil nga mga piniling katawan sa Dios, gipangtugyan dito sa kamatayon sa iyang lawas, nangalaglag. Muna ingon sa Bible, ang akong katawhan, naingon ng Dios, nangalaglag tungod sa kakulang sa kaalam. Ang tao makulangan yun sa kaalam, kung ang kaalam ang God, nagagikan diri sa atong kaugalingon. Mao nga na si Paul, iyang pahayag pag-ayo kung ang imong pagkamatarong nagagikan diha sa unod o sa may unod kini atong lawas. Kung ang pagkamatarong gipasikat diri sa atong lawas, dili kita ilhon sa Dios nga mga matarong. Sa panahon nga wala pa si Ginoong Hesus, sila nagasunod sa mga balaod sa lawas diya sa balaod nga iya ni Moses aron makalikay sila sa hampak o pagpanton paglato sa Dios sa ilang mabuhat ng mga kasaypanan. Apan sa dihang natawo na si Ginoong Hesus,
katong tanan tungod kay wa katumatuman sa tao ang mga balaod gihatag sa Dios. Gani si Adan ug si Eva isa ra gali ka balaod ang gihatag sa Dios, pero ang isa ka balaod wala gyud nakatuman. Pero pag-abot sa mga dusik, pag-abot sa mga apostol manggod, pagkatao ni Ginoong Hesus, si Paul mismo ni angkon siya diya sa pagkamatarong ipasikad pa sa binuhatan. Ang pagkamatarong ni Paul siguro igo na. Ang kaisipan ni Paul nakapundar pa sa pundasyon diya sa kasuguan nga iya ni Moses. Apan kana nga mga kasuguan giila na sa Dios nga dili igo aron matarungon ang tao. Tungod kay ang tao masalaypon yun ang tao. Muna sa diyang nahuman naghalad si Kristo, diha nakita ni Paul kay ngano ni adtong tumura manggod kining Israel o kining mga Hudyo o kining mga Hintil, giputol na ang ilahang katauhan sa Dios, nakahanay tuod sila, pero diya sa espirituhanon nga bahin sa pagkaanak sa Dios giputol sila. Ang tiunay nga ulibong sanga giputol gikan sa iyang punuan. Ngano? Tungod kay gisalikway nila si Kristo diha mismo sa iyang katawhan sa Israel o gihatag sa Dios sa tibuok katawhan diri sa kalibutan. Apil na kitang mga Hintil, parihas na ta. Muna si Paul gipakita niya maayo ang unsay pagkabililhon sa pagkamanluluwas ni Kristo. Gani diya siyang pagkakaugalingon, iyang gipahayag pag-ayo nga ako matarong ko anak kaliwat ko ni Israel sa anay ni Benjamin. Kinsa man na si Benjamin? Si Benjamin anak kana ni Israel nga dusi ka banay sa Israel, dusi ka na sila ka magsuon. Dito na hanay si Paul, diha man ko nagpili ang Dios sa iyang katawan, diha sa dusi ka banay sa Israel kanang gikan sa kang Abraham, Jacob. Nakaanak si Abraham ug ni Isaac. Si Isaac anak ni Jacob ug si Esau. Ang gipili sa Dios dito na sa mga anak ni Jacob, nakaanak siya 12 ka lalaki nga mao kadto dito ang hanay sa pinili sa Dios gikan sa kaliwatan ni Abraham ug mao kanang Israel karon, kanang mga Hudyo, mao kana sila nga nadala ni Paul sa dihang sa kaliwatan ni Jacob. Ang mga Hebrehanon sa unang panahon, aduna sila gitawag ng mga Parisiyo, iskriba, kana bang kining mga Parisiyo, mga magbabalaod, nagpanday diha sa balaod diha sa pagkamatarong. Apan kining tanan giila ni Paul kini nga pagkamatarong diha sa unod. But pasabot dili espirituhanon nga pagkamatarong, basura lang. pero gidawat giangko ni Paul nga kung mo panay basihan ako matarong ko nga tao, Parisiyo ko, Hebreo ko, taliwat ko sa katawhan sa Dios. Apan sa dihang nakita ni Paul ang tanan kakawangan diay, kung imong kaugalingon nagtuo ka nga maluwas ka diya sa imong kaugalingong pagkamatarong, dili pagkamatarong sa espiritu, dili ka maangkon sa Dios nga anak. Kay gisalikway nimo ang pagkamanluluwas ni Kristo. Dili man gud masabtan sa tao ila sila nga si Kristo manluluwas pero wala nila dawata, Salig. kulang ilang pagsalig. Kay diya gud sa pagkamanluluwas ni Kristo wala nay ngalan pa nga gipakanaog diri sa kalibutan
aron ang tao maluwas iyang kalag, iyang espiritu. Kining lawas na to mamatay man gyud ni. Wa man gyud tao nga kay dili mao nay gipakamatyan ni Kristo diya sa krus, kun dili ang iyang gipakamatyan mao ang atong espiritu. Kay aduna kitay espiritu sa tao nga gitawag sa Dios nga mga patay. Espiritu sa tao sa dihang wala pa kadawat mituo ni Kristo, nakita sa Dios nga aduna si espiritu sa tao nga patay. Mabuhi lang imong espiritu kung mahiusa kini sa espiritu nga iya sa Dios, nga madawat nimo ang Espiritu Santo. Muna nagingon siya nga diha sa pagkamatarong pinasubay diha sa espiritu. Unsay pagkamatarong nga pinasubay sa espiritu? Sa dihang ang imong pagkamatarong wala nagagikan na sa imong pagsunod diya sa mga balaod aron ka himong matarong, aron maluwas ka imong espiritu, kay mo manigi panudlo lagi nila nga kung matarong ka kuno kay nga tao, maluwas ka. Sayop na nga pagpanudlo sa kamatuoran, kay si Paul mismo nagpahayag ana, wala diha ang kaluwasan. Ang kaluwasan mao ang pagdawat nimo, pagtuo nimo kang Kristo, mahimo kang anak sa Dios. Pero dili gyud ingon nga anak, kay isa lang anak si Kristo lang. Giila ka lang giila lang kita nga anak tungod sa ngalan ni Kristo. Gi-adapt ta, kibali adapted ka sa ngalan ni Kristo. Diha ilhon sa Dios Amahan nga kining mga tawhana di ay ako ning katawhan tungod kay naay Kristo ang ilang kasing-kasing. Gidawat nila, nituo sila kang Kristo, nagtamod sila pagkamatarong diha sa espiritu, dili sa balaod sa unod. Sa mga balaod sa unod, ano na kita yung mga daghang mga balaod dili sa atong gobyerno. Kung aduna kay espiritu kana nga mga balaod, labaw paana ang imong pagsunod sa balaod, tungod kay ang bunga sa Espiritu Santo kumpleto, pero ang balaod sa yuta kulang. Ang balaod sa Espiritu Santo, unsa may mga bunga sa Espiritu Santo, kumpleto siya. Ang Bible kung ato paning i-enumerate, daghan pa ni kayo nay bunga sa Espiritu Santo diha. Gilad-lad tanan ang pagkamatarong nga iya sa espiritu, nga dili na siya mahatag sa balaod dinhi sa unod o balaod dinhi sa yuta. Mao nga ang pagkamatarong sa tao wala gipasikad sa unsa may pagkamaayong tao nimo diha sa pagsunod diha sa imong mga balaod, diha sa pagkamatarong sa unod. Kung dili kimatarong kita pinaagi sa pagsunod diha sa espiritu, madawat lang nimo ang tinuod nga pagkamatarong sa diyang imong tuuhan, dawato nimo si Kristo nga walay sarang makaluwas nimo, dili ang imong kaugalingon. Klaro kayong sinulat ni Paul, katawangan ang tanan niyang gibuhat. Niingon bagay si Paul nga maghunahuna siya karong adlaw o sunod adlaw, maghunahuna siya, magbuhat siya maayo. Ang iyang mabuhat hinuon mga dautan. Wala siya kaalinggat gali nga ang katawhan sa Dios, katong mga linuwas ni Kristo iyang ipanglutos. Kay si Paul manggod mupatay gid si Paul, pinaagi diya sa kasuguan nga ilang gisunod. Sa balaod ni Moses, ang tao nga maglakaw-lakaw diha sa kadalanan panahon sa panahon sa kining pagsimba nila, dili panahon sa kining igpapahulay, patyon ka, inanak higpit ilang balaod. Pero bisan pa man anak gisunod nila, pero makasasala, masalaypon yun ang tao diha sa ilang hunahuna, sa ilang
mga gipangbuhat sarang gid maila nga ang tao dili gyud makabuhat og matarong hantud dili niya madawat si Kristo, di niya matuuhan si Kristo, di niya dawaton siyang kasing-kasing nga siya wa nay mahimo ning kalibutan na mo bitaw ihalad si Kristo. Kay ang tanang tao sa dihang wala nadawat si Kristo mo ipasalamatan sa mga hintil. Kay kung adtong panahon na gitugot pa sa Dios nga si Kristo gidawat sa mga Hudyo, siguro wa na, tapos na siguro. Kay nakapix na iyang katawhan, wa na, mo na to iyang mga katawhan. Kita mga sagbot na lang kas katilingban diri sa kalibutan, wa tay mga bili. Pero sa diyang isalikway sa iyang mismong katawhan ang halad nga mo si Kristo Jesus, gihatag sa Dios ang katungod sa tanang tao, bayot, tumboy, babae, lalaki, Pilipino, mga European baka, negro ka man, unano man ka uunsa pa, higanti ka bang tao, patas ang tanan sa atubangan sa Dios, way gipili. Mga usahay nag-uban nga naay mga pagtulunan manggod nga kuan sa kaning mga nabagdaghan magutay mga kaigsunan nga mga nilang LGBT, di bang mga atong mga kaigsunan nga bayot ug tumboy na mga relihiyon nga kanabang murag gisalikway sila nga para sa ilaha wa nay kaluwasan, dili kana tinuod ang kaluwasan, patas ta. Tao ang giingnan diha, dili ang kasarian sa tao. Ang tao sa karon manggod adunay babae lalaki kasarian, apan naman ko yung mga tungod kay nailalom kita sa tunglo, aduna gayoy mga tao nga kanang dili natural ang ilahang kining hormones na unbalance ang mga hormones, mabitaw nga naay bayot, naay tumboy, kana sila susamar na sa taong babae o lalaki. Kung musalikway kang Kristo, sigurado yun kandidato ka sa impyerno. Matumboy ka magbayot, tuuhig dawata si Kristo, mao kanay makaluwas sa imong espiritu. Kay diha ta sa espiritu giluwas, dili sa atong lawas. Klaro kaayo ang Biblia nga kanang imong maayong buhat, dawata sa si Kristo tuuhan nimo, maila na kana nga maayong buhat. Bisan pag ikaw pa'y pinakamaayong tao sa tibuok kalibutan, imong gisalikway wa nimo tuuhi si Kristo kay sa imong huna-huna maayo kang tao, buutan ka. Si Kristo mismo nagingon, ayo ko ing nagmatarong, way lain matarong kung dili ang Dios amahan lang. Pero si Dios, si Kristo, usa siya ka matarong, nasa iyang pagka-Dios. Gipakita lang niya sa tao diha sa unod. Ayaw ingna ang imong kaugalingon nga matarong ka, nagkinahanglan kag manluluwas tungod kay nasulat na ang tanan, nakasala sa atubangan sa Dios, nakabsan sa himaya. Di kinahanglan nato ang manluluwas, ilabi na karon nga naa kita sa katapusan nga kapanahunan. Ang atong pagpamuhat sa dihang gidawat o gituohan na nimo si Kristo, dili aron kita maluwas, kundili aron kagantihan. Giklaro kini ni Paul ang iyahang mga sinulat nga kadto lang makadawat og ganti katong mga nagbuhat diha sa kabubuton sa Dios. Maluwas dia ito, Brad, ang way maayong buhat pero nituo siya kang Kristo. Nagingon si Ginoong Hesus diya sa Juan City
47. Kung Juan inyong 12. mabasa, Juan 47. Nga kinsa katong nagpatalingog sa akong pulong apan wala mobuhat dili niya hukman. Kinsa iyang paghukman sa 48 basaha kadtong ni salikway ug wala motuo sa iyang mga pulong maura unya kadtoy mosilot muhukom kanila sa kaulahi ay panahon. So klaro kayo ang Bible nga naay mga linuwas nga nagasubay diya sa kahiwian pero gibadlong ka na sa Dios pag hinulsol ka mo. Kay pwede na madawat ang imong paghinulsol sa dihang dawaton nimo si Kristo tuuhan nimo kay giila ka na sa Dios nga Amahan nga usa ka adopted nga anak sa ngalan ni Kristo. So pwede ka na mapasaylo sa Dios, dili mapasaylo ang tao hangtod di siya makadawat og mutuo ni Kristo. Kinahanglan dawaton gyud niya nga siya wa na siya mahimo abogado ka man, ilado, presidente ka man, senador ka man, congressman ka man, unsa ka man kagamhanan ning kalibutana. Ang imong espiritu kalag ang Dios mo ipag-iya. Way gipili ang Dios kung presidente ka man gildinay gil sa likway nimo si Kristo. Ang imong pagkamatarong diha ka sa imong kaugalingon, kandidato ka gihapon sa impierno. Di matarong si Paul pinaagi sa pagluwas kaniya, pagluwas kaniya ni Kristo dili sa unsay iyang nabuhat. Yung nauna ni Paul diya sa iyang kaugalingon nga katong gibuhat niya usa ka matarong apan unsay nahitabo tatong tanan mga dautan hinuon iyang nabuhat kay bisan pa man ang iyang ang iglesia, ang gitawag diri iglesia pundo kani nga mga linuwas ni Kristo nga nituo ni Kristo, giila na siya nga iglesia. Sa dihang ningon si Paul nalutos na hinuon niya ang iglesia tungod sa iyang paghunahuna nga matarong ang iyang gipangbuhat. Tungod kay kadto nga pagkamatarong wala kadto sa espiritu. Ang pagkamatarong manggod nga giila sa Dios, ang pagkamatarong nga diha sa espiritu, madawat lang na nimo kung imong tuuhan ug dawaton si Kristo nga imong manluluwas, dili ang imong kaugalingon. Isurrender ang imong kaugalingon nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Walay simbahan, relihiyon, sikta, pundok, grupo, gobyerno nga makaluwas sa imong kalag ug espiritu. Kay ang Dios ang nagbuhat sa tao, aduna kitay kalag, lawas ug espiritu. Ang relihiyon nagplastar lang siya sa pakigdait, ang grupo unsa pa diha nga grupo o sikta imong iapilan kana siya nagplastar na sa pagpakigdait, dili sa kaluwasan, dili ka supak, ako dili ko supak sa relihiyon o grupo pundok tungod kay gikinahanglan kana diha sa pagpakigdait. Aduna pay daghang definisyon unsa ang tinuod nga pagpakigdait apan dili nato nahisgutan karon. Isalikway nato diha sa atong kaisipan nga kanang tanan nga pagpamuhat sa imong giilang nga simbahan maluwas ka ana, dili ang kaluwasan diha ra nga Kristo. Giklaro ka na ni Paul, balik-balikan ninyo pagbasa. Wala ko nag-istorya nga sulti nga diha sa akong kaugalingon kung dili unsay gipahayag ni Paul. Mabasa ka na inyo kanang reviewon. Kung diri ra ka kutob, daghang kayong salamat. Usa lang kini kapag share sa inyo kung unsay inyo pong mga pagsabot sa mga sinulat ni Paul. Daghang salamat. May adlaw.